Tubig ko, nara oh. Oh. Eh, ako ginis dungkoy. Idol gigigin ako nis dungkoy ba? Huh? Huh? Native din ako nis dungkoy. Gusto kinigin mga video yung dungkoy. Tay, nindot galing ni mga gulay ba? Kinsa ni tag-iyaan ni ba? Lami gulay karon no? Ayo. Ayo. Ay, boss. Oh, naman. Dato. Ah, kinsa tag-iyaan ni pan, boss? Kaning gulayan, boss. Ako anak nga naman. Ay mo din ni boss. Ako anak. Bili makapangayo bisan lang og kuan lang, boss. Udot sa kamuti lang, boss, ba kay matay lami ikaon ng gulay, boss. Oh, sige, pagkuha lang da. Kira, boss. Oh, kira, pagkuha lang da. Boss. Oh, sige, boss. Kinsa ba itong tawahan na to? Okay lang to. Bagaag na salamat tula, manggid. Ay ayo. Ay, boss. Kanang Oh, unsa man pod? kanang imo to kalamungga dito, boss. Oh, ako anak, ano man? Ay, nakalimot ko, boss, ba? Pwede makapangayo bisag duha lang kapalwa, boss? Para na po ni partner akong udlot sa kamote, boss, ba? Oh, sige, pagkuha lang da. Ay, sige, boss. Oh, sige. Bagas, rin daw tawahan na, oh. Ano duha ra ka palwa? Gihurot naman niya. Giapil pang udlot. Kapat yun, ganyan akong kalmunggay ba? Ay, boss. Sige, boss. Pagka rin daw tawahan na, oh. Pasalamat wala man gyud. Udlot ra ba yung pangwaan gyud, gihurot niyang udlot sa akong kamunggay. Pagka rin daw tawahan na, to raw. Kinsa ba na? Ay, boss. Boss. Ay, Ano naman pod? kanang Balik lagi ka. lagi, boss, kay nakalimot ko ba kining kalam udlot sa kalabasa, boss, ba? Inyo gyapon ni Jo? Inyo gyapon ni boss? Oh, ako na, ako na, ako na. Ano man? Ay, boss, pwede makapangayo bisag gamay lang, boss, kay para makumpleto po niya akong gulay, boss, ba? Lain man pud kayo kinirang kalamungay udlot sa kamote ang mutano, maron maglain man. Ah, sige, pagkuha lang na. Pwede na makapangayo, boss? Pagkuha na, boss. Oh, Sige, ah, sige. sige, boss. Oh, sige. Ay, boss. Oh, sige, boss. Salamat kaya. At mas mo yung tawanan ni. So, hindi mo gagawa pa salamat. Bisag. Eh. Salamat. Boss. Ay, boss. Oh, suman. Suman naman pod? Kanang talong di, boss, ba? Kanang imo gyud na, boss, kanang talong. Oh, ako na, ano man? Ay, kanang pwede makapangayo, boss, kay murag gamay na lang kulang, boss, ba makumpleto kung talong na lang kulang, boss, kumpleto na dahil akong gulay go. Pwede na makapangayo, boss? Oh, sige, pagkuha lang. Huwag ka lang na. Turo, turo, turo. Ah, sige, boss, sige, boss. Oh, sige. Boss. Eh, sige, boss. Pagkaan kikinahong gid. Huwag ka nagpasalamat. So, Ay, boss. Boss. oh, Ay. ito na po. Kompleto mag anak. Ah, kumpleto na, boss. No, unsa imong gitan-aw day, boss? Ay, galanta ko kang okay. Video kan dungkoy ba? Ah, kanang dungkoy. Oh. Ah, kanang naon ta koy kan, boss, ba? Isa na lang ka request, boss. Ito na po. Pwede makapangay asin, boss? Matay, wala ba lasa ni akong, wala pa lasa akong utan, boss, kung walay asin, boss. Asin. So, pwede makapangay asin. Oh, sige, tagan taga asin. Isa pa. Ah, sila. Ako di makumpleto gud og walay asin. Kailangan mo gid ng asin. Oh, Ay, boss. Sige, boss. bitsin, basta gusto ka. Ay, basin. Mayroon pa nga nagingon ka, boss. Kulang pa ni bitsin, boss. Panagot. Suka, okay, bugas. Ang bugas, boss. Ay, kan sige, boss. Oh, naro asin na bitsin oh. Matag naman sa ka, boss. Oh, ihatan ako asin ko para. Ah, ako na kay balikan. Ah, sige, boss. Oh, sige, sige, boss. Matay baga gigig ng tawana oh. Wala bisag pasalamat, wala gyud pasalamat. Meanwhile. Ay, boss. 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 Oh, unsa naman po? Ay, kanang maulaw naman ko si mong hangyo, boss. Sa pwede makahulam og kaldero ninyo di, boss? Yapag na. Wala kaliro sa inyo di boss. Wala lagi, boss. Wa gyud mi kaldero dito, boss. Pobre man kay mi sa tanan gud, boss. Grabe mo suga mo kapobre mo sa kaldero wala. Eh, balik ka man po dahil na ako, boss. Pag human akong gamit, boss, pwede makalam, boss. Oh, sige sige. Diyan taka sa. Ah, sige, boss. Oh, apila kala, apila na ako kala. Para oh, ano mo ba? Di na ka problema ba? Di na ka balik ba? Boss. Ay, balik ba na ha? Sige, boss, ibalik na ako ni boss. Oh, Eh, sige, sige, boss, sige, boss. Ay, boss. Boss. Ay, last na lang yun ako nihangyo sa imo, boss. Unsa naman pod? Pwede makapangay tubig di sa inyo, ha, boss. Sabaw na ko atong gulay na ko, boss. Walay sabaw, boss. Walay tubig sa mua. Mayapang ka sa tubig, wala tubig sa inyo ah. Lagi, boss. Wala bang kuy agas gud, boss. Pwede ra makawa sa gamay lang sa tanan, boss. Oh, sige, tagalan rin na ah. Magko ko. Sige, boss. Maayo gud kay nis busing gud, maayo gud kay nis busing. Busing gud eh. Oh, tubig ko, hara oh. Oh. Ito mo nimo po. Sa man na imo, boss. Imo mo kung gibasa og tubig, boss. Unsa may sala na ko sa imo, boss? Ginar ko na Grabe sa ka sa boss, oy. Ginar na sa ko ba? Ultimo. Usa ka matwala gid ka. Asin bitsin. Ya, pangwa nimo. Sa kaldero ka lag nara mo ah. Palit na ka balik. Boss, uslan man nga imo na lang kung gibasa, boss. Lalang unta ko isakano sa imo, boss. Unsa naman pod? Pwede makapangay shampoo dia, boss. Imo mong gibasa, boss. Ay, hati ka.